siyag tambubuan. Maudi ay may natao sa dalan na tinaganay unsay hinungdan kay aduna man iyay makusog nga ulan. Maudi ay may bayot nga nagsigi og bagutput say hinungdan kay sa customer wala sila magkasinabot. Maudi ay nag-away unsay hinungdan kay ang bingka ni nanay ikaw ni tatay. Maudi ay si pari o si Mari nag-away unsay hinungdan kay si pari ni hangyo ni pari wa mo sugo si Mari. Maudi ay kay si Mari ihangyo ni pari musugot si Mari. Maudi ay maudi ay yes guys, follow my YouTube channel guys, Burns Bisaya acoustic song. Follow guys, BERNDZ Burns Bisaya acoustic song. Thank you.